Welcome to week 8. Ikapito na nato nga simana sa atong life class. I believe madaugon ang tanan. Amen ba? Dunay mga decision nga gihimo ninyo for last week. Kay ang mga decision di ay dapat nakaangkla gyapon sa Ginoo, di ba? Unsay good, pleasing and perfect. Unsay maayo, makahimaya sa Ginoo, dayon hingpit nga kabubuton sa Ginoo. Nakadesisyon ba ka nga mupindog bisan og naay mga atake, gi-atake baka karon nga semana or bisan sa ato ang Christian walk naay attack sa enemy, but remember ang ato ang weapons ayaw gyud kalimti gawa sa blood ni Jesus. Naa itong mga weapon o mga hinagiban sa usa ka warrior, no? Na ang helmet of salvation, breastplate of righteousness, na ang ato ang bakos, no? Ang belt of truth, na ang shield of faith, sword of the spirit. When under attack, gamita ang imuhang weapon. Kung naapoy imong desisyon tingali kung magpabilin or dili. Pero salamat nga, gidesisyonan ni mo, naghimo gyud ka og desisyon nga mupadayon sa Ginoo, mo depende sa Ginoo. Mahimong mighty warrior sama kang Gideon, mahimong madaugon, unya mo desisyon pod nga mo hatag og service ngadto sa uban, serving others. Grabe ni siya ang tawag sa ato sa Ginoo igsoon kay bisan og dili nato kadugo, di nato ka pamilya, ato gid silang abton kay nakadawat naman ta sa tawag ni Lord. Ato silang tandugo nila mga kinabuhi ba aron mahimo silang kabahin sa gingharian sa Ginoo. Naa ba ka anak nga desisyon imuhang i-serve si Jesus fully hangtod nga mobalik siya, hangtod sa atong katapusang ginawa. Naa sa tay mga reminders for our life classers na amoy Book of Dreams. Nahimo na ba ka ninyo yung Book of Dreams? Makatabang to sa inyohang time sa prayer, pagbasa sa Word of God, kay gikan atong mga pictures nga inyong gibutang sa Book of Dreams, makita nimo unsa ka faithful si Lord. Makita nimo unsa siya ka mahigugmaon nga niabot ang tubag sa imong mga pag-ampo ba? Kay naa man kay gidala sa Ginoo sa mga pag-ampo. Kato mga damgo nimo para sa unahan, imuhang kaminiuon, muhang bantingali, balay, trabaho, mga estudyante, makahuman og eskwela, and bring it all to the Lord. Karon nga week, atong hisgutan ang pinakamaayo nga tinguha ni Lord para sa imo. Then, atong dawaton ba? Pagbaton sa pinakamaayo, gikan sa Dios. Mag-ampo ta. Gamahanan nga Dios, daghang salamat. Amahan nga amo ang ginatawag, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Daghang salamat nga makaduol mi nimo, imo ming mga anak, and mahimo ming makaduol nga naay kumpiyansa tungod kay imo ming gipangga, imo ming gihimong mga anak pinaagi sa gihimo ni Ginoong Hesus dito sa cross. And sa among pagpadayon karon Ginoo, among giampo nga madawatan namo ang kamatuoran sa imong pulong, then among makinabuhi dili namo malimtan hangtod sa pagbalik ni Jesus, will be found faithful in Jesus name. Amen. Amen. Romans 8:15 to 17. Mo ni siya ang basihanan sa ato ang leksyon karon, ang ato ang week 8. Kawalo na nga semana, isa na lang dayon sunod. Ingon din sa Romans 8:15 to 17 ang pulong sa Dios nga version. Ang espiritu nga inyong nadawat wala maghimo kaninyo nga mahadlukon sama sa inyong gibati kaniadto sa dihang mga ulipon pa kamo. Nadawat nato ang espiritu sa Ginoo, di ba? Nya ang espiritu sa Ginoo dili ni siya sama sa atong naulipon pata sa sala, puno og kahadlok. Ingon din ni padayon sa verse, Hinuon naghimo kini kaninyo nga mga anak sa Dios. Wow. Tingnan na isulti nato nga pulong anak sa Dios. Kita mga anak na sa Dios. Karon pinaagi sa Espiritu Santo, makatawag na kita sa Dios nga amahan. Mao ni siya ang Aramaic word ni siya, mao ni siya ang equivalent sa daddy or papa. Kanang pinakatamis nga pagtawag nato sa ato ang papa. Aba. Pinaagi sa balang espiritu nga niya nato, nakatawag na ta sa among atong amahan sa langit nga Aba, dear Father. Verse 16 ingon din ang Espiritu Santo uban sa atong espiritu mao ang nagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. Ug tungod kay kita mga anak na sa Dios, mga manununod kita sa mga butang nga gitagana sa Dios alang kanato. Ato daw ning isulti, anak ko sa Dios. Dayon ato pong isulti, manununod ko sa mga butang nga gitagana sa Dios. Amen? So dili lang ta kay anak, nahimo po itang mga manununod, mga inheritors, mga heirs of the promises of the Lord. Mga manununod kita diha
ni Kristo. Kay kung nagaantos kita karon sama sa pag-antos ni Kristo kaniadto, moabot ang adlaw nga pasidunggan usab kita uban kaniya. Manununod ta, mga heirs according to the promise. Lipay ba kada nga kani day ang mga best nga gi-prepare sa Ginoo sa atua. So dili mo minus sa pinakamaayo. Ang tinguha gyud ni Lord mao ang pinakamaayo. Unsaon man nato aron mas sinati nato ning pinakamaayo nga gitagana sa Ginoo para nato. Ang una, kinahanglan nga di ta mahadlok mangayo. Kay mga anak magkata. Naay gitar mango dinhi nga sa English kaning gihimo ta nga mga anak sa Dios kay adoption mo nang gigamit dinhi. No, God adopts us as His children. Para sa ato ang mga Pinoy, ang kaning adoption kay mura og second class ka nga anak. Ang ato yung mahuna-hunaan dayon ba nga dili tinuod nga anak. Pero sa tinuod bitaw nga legal nga paghimo og adoption papers, mas grabe ba ya ang katungod sa usa ka adopted. Kung kanang gi-adopt gud kay naa pa gipapilis na gipirmahan sa nag-adopt. O kanang nag-ampon, ano na no? Kung iyahang mapirmahan dito nga bisag unsa pa ni iyang kagikan, bisag unsa pa ni iyang itsura, unsa pa ni iyang kahimtang, ako siyang dawaton nga akong anak by blood sama gyud sa tinuod nga anak ba. Imagine mo na siya nga adoption nga gihimo sa Ginoo sa atua. Nahitabo na sa diyang gidawat na to si Jesus. Wow. Nahimo gitang tinuod nga mga anak sa Dios sama nga ang Israel mga tinawag mo gid sa Ginoo, pinili mga anak sa Dios. Nya kita murag adopted lang pero ayaw ka kay kanang pulong dinhi nga gigamit para adopted, nahimong legal nga mga anak. Ug dili lang kay mga legal nga anak ta, nahimo pagitang mga manununod. So una aron masinati nimo ning best ni God para sa imo, sugod og pangayo. Kay basig na taga pangayo kay mahadlok ta. No, ayaw kahadlok sa pagpangayo sa Ginoo. Isip atong amahan na mga panahon nga naata sa kakulangon tingali. Nya maguna-una ta nga dili man tingali ko makaduol sa Ginoo, mura na pa man koy atraso. Pero kung naa ka sa Ginoo igsoon, naa kay katungod nga moduol kaniya. Karon nga naata kang Kristo makapangayo deta. Pangayo god kanang simple lang nga pangayo. Nayo sa kapanahon sa among kinabuhi nga nangayo mi og kato dako-dako gito sa Philippine money kay pila ba? Moabot siya og mga 70,000 pesos. 40,000 baht to siya mo gipangayo. Mubalhin mi sa usa ka kondo dayon. Mahal magud kay amo ang daan nga gipuy-an. So nag-opt ni og mas barato. Naghilak in dito sa Ginoo kay lisod kay mobalhin kag balay dayon walay butang ang kato nga kondo. Gamay noon siya pero daghan makagpaliton mga sana kanang foam imuhang biglaan. Tanan nga panginahanglanon kinahanglan nimo paliton. Pero niadto nami sa usa ka dako nga store. Amo ang gipangita dito ang mga need namo sa balay, amo ang gitotal, ang gipanglihan sa itong mga butang. Niabot og mga 40,000 baht sa baht. So, Lord, saon man ni? Father God, ikaw man amo ang papa, kami imo may mga anak mangayo ni aning 40,000 para sa among pagbalhin. Kay ba kay igsoon? Dunay usa ka bisita sa among ginaadtuan nga Thai church, nangita siya og mga istorya ng English, o kami naman ang pamilya nga maka-English istorya, pila ka adlaw, nakahisgot siya nga naigibilin sa iyahang papa nga money kanang katuunta gihatag niya sa iyahang papa kay sa ilaha di ang tradisyon, kultura. Kung maminyo na kay Chinese, Thai Chinese man siya, muhatag sila og money para sa ilahang parents. Nya gi-decline man sa parents nga ayaw na lang na ihatag sa amo, gamitan na lang ninyo. So, iyang gihimo. Kani siya nga Kristohano. Iyang gitawag iyahang asawa sa China. Saan man nato ning kwarta nga, di man dawaton sa atong parents. Nag-decide sila nga ihatag. Unya, kami ra may ilang na amigo dito, ilang ihatag sa amo. Chinese yuan. Salamat po ni dawat na mo. Wa po na mo ablihi. Di mi kahibaw kung unsay sulod pila to. Katunang nakalakaw na siya. Anay kita na mo Chinese money man ni. Amo ang gipa exchange. Iba mo pila igsuon 44,000. Kato mo kinahanglan nga 40. Na doon na nasubrahan og 4,000. Ginoo daghang kay salamat.
amahan nga langit nun. Note siya gid atong amahan nga maayo kaayo. Katong amo ang mga gilihan, sige pang lista-lista nga kinahanglan sa among balay. Sa amo ang kondo, amo ang giadto, amo gikuha, amo gipalit, gipahatod sa amo ang puy-anan. Napuno og sakto nga mga butang ang amo ang gipuy-an. Salamat sa ato ang Abba Father. Dili lang kana, daghan pa. I believe naapod mo yung mga testimony and daghan pag mga pamatuon nga inyong buhaton later. Ayaw kahadlok o pangayo. Ayaw pagduha-duha. Pangayo lang. Mama iyang tudlo sa ato Mangayo lang ta. Amen? Kunya, dili lang kay mangayo ta, aron ato ma-experience ang best sa Ginoo kinahanglan ato ang masabtan unsa ang kabubuton sa atong amahan para sa ato nga mga anak. Kita naman iyang mga anak, di ba? Unsa may iyang kabubuton para nato. Masabtan nato ni kay aron dili nato ma-miss out ang iyang best. Usa sa mga verses nga imong nadunggan katong naay nag-share sa imo sa gospel kanang Jeremiah 29:11. Ayaw ginagkalimti. Kay nakabutang diha ang kabubuton sa amahan para sa ato nga iyang mga anak. Unsa may iyang plano dito? Ang iyang gisulti dito, I know the plans I have for you. Okay, bawo ko sa akong mga plano, mga laraw para sa inyo ha. Ang mga plano sa pag-uswag. Gusto sa Ginoo nga mouswag ka. No dili aron laglagon, no not to harm you. Apan maghatag siya og paglaom og hayag nga kamugmaon. Kung imong masabtan nga ingon ana day ang kabubuton sa amahan nga ato ang Abba Father, kumuduol ta niya, igo lang kita magpasalamat. Salamat amahan nga imong tinguha sa ako uswag ko. Mahimo kong prosperous, mahimo kong kanang puno og paglaom na ako'y bright future. Kung nakasabot ta ani, igo na lang ta magpasalamat. So mangayo, dayon magpasalamat pod. And then ingon diha sa Romans 12:2 nga ang kabubuton sa amahan hingpit, maayo, makahimaya sa iyaha. Kung naatay huna-hunaon, natay buhaton, natay isulti, ato ang himuon nga basihan, maayo ba? Makahimaya sa Dios? O hingpit ba ni siya nga kabubuton sa Dios? Aron dili ta masayo. So unsa may kabubuton sa Ginoo para sa ako karon? Mga lagad ka sa iyaha, mo na iyang kabubuton sa tua. Mo tumad ka sa iyang kabubuton, mahimong ang atong character, mahimong sama kang Kristo, kay mao man ni trabaho sa balang espiritu sa ato igsoon. Gusto niya nga mahisama ta kang Kristo. Dayon, gusto po niya nga mubuhat ta sa kabubuton ni Ginoong Hesus. Mao bitaw nang giingon dito sa Matthew 28 kung makadumdum mo, go and make disciples of all nations. Wow. Parte na siya sa ato ang buhaton. We go and make disciples of all nations. Gamiton ka ni Lord para sa iyahang kabubuton. Gusto ba ka, anak? Sa dihang nisugod ka o sunod kang Kristo, dili raman mga milagro imuhang itinguha. Kay nagtinguha pod ka nga gamiton sa Ginoo, dayon buhaton nimo unsay ginapabuhat sa Ginoo sa imo. Naatay responsibility nga gihatag ni Lord. Gusto nimo sinati, imo ma-enjoy ang best ni God para sa imo. Ayaw kalimot og pangayo. Dayon mo ngayo ta isip iyang mga anak sumala sa iyang kabubuton. So karon nga week sa inyohang basahon naka-plaster diha kung unsa ang inyohang mga steps nga imuhang kang mga lakang nga imuhang buhaton aron dili nimo ma-miss out ang kabubuton sa Ginoo sa imuha. The best nga para sa imuha. Para sa kanang mga panaminyo, ang best nga partner ang ihatag ni Lord. Kanang mga kaminion, best time pod appeal. No, so, ang mga naay, wala pa'y anak, sa sakto nga time. Hulat lang. Keep on asking, keep on believing, and then leave it all to the Lord. Imong ihatag tanan sa Ginoo. Amen. Magampo tayo sa Lord, salamat sa akong mga igsuon nga ani sa week 8 imuhang encourage sila Lord, imong dasigon ang kada usa nga mondawat sa imuhang pinakamaayo nga plano para sa ilahang life. Dili sila maka-miss out, dili sila musimang sa imuhang kabubuton Ginoo. And karon nga week Lord, I pray na ang imong best mao ilahang ma-experience.
sa mga plano, sa mga negosyo, sa ilahang eskwela, sa ilang farm, sa ilahang workplace, tanan nga area, dear Lord, amo ang pag-ampo na mahimaya ka. Kung naay mga kakulangon, naay mga panginahanglan, ikaw Ginoo ang among duulan una. Tungod kay imong giingon sa imong pulong, we ask first and we will ask you. Salamat nga imo ming mga anak, dili mi maulaw moduol kanimo, our Abba Father. In Jesus name. Amen. Sige, happy week sa inyong pag-experience sa best ni Lord. God bless you.